Opisyal na nga ihatag ang operasyon sa Bohol Panglao International Airport sa pribadong kumpanya nga Aboitiz Infra Capital o AIC sa umaabot nga Hunyo. Para sa dugang detalye, ania si One News Cebu editor Dale Israel. Dale, unsa may mga detalye aning balita? Maayong gabi diha Chiki, gikan kita ni bisita sa probinsya sa Bohol ug nasaksihan nato dito ang pagdagsa sa mga turista. Nangandan pa sila sa dugang nga pag-abot sa daghan pang mga bisita, labi na nga mudaghan ang flights sa pag-take over sa Aboitiz Infra Capital sa ilahang International Airport. Take over ang Aboitiz Infra Capital sa operation sa Bohol Panglao International Airport sugod sa Hunyo karong tuig ubos sa 4.5 billion nga concession agreement sa sulod sa 30 ka tuig. Ang mga opisyal sa Bohol gi-welcome ang takeover tungod sa saad nga dugang mga flights para sa probinsya pinaagi sa kampanya nga himuon sa AIC. Yangop ang pagsaka sa numero sa mga flights ug nangandam usab si Bohol Governor Aris Amentado sa pagdagsa sa mga turista sa nagkalain-laing nasod nga makapadako sa kita sa tourism market. So na ang Taiwan, they're coming na, no? Vietnam, China doon tayo mo may suki sa buhol ganito. Korea na we have 6 flights. Japan. Bisan sa Hunyo pa ang takeover sa ikaduhang semana sa Marso, ang Bohol Airport mag-open na og direct Taiwan flights. Ang syudad sa Tagbilaran nangandam usab sa pagdaghan sa mga turista subay sa kapistahan niini ug pagsulod sa bag-ong operator sa airport. There will be more flights than what we are having today. So we're targeting about 200 flights in and out of Bohol and other Southeast Asian countries. So we welcome that as a very positive development for tourism and of course for job employment. Matod ni Governor Amentado, dili gihapon kalimtan sa probinsya ang pangalagad sa kinaiyahan, ilabi na nga gideklara ang Bohol nga labing unang UNESCO Global Geopark sa Pilipinas. Over sa airport, Chiki, gusto sab ni Governor Amentado nga gamiton ang luna sa karaang airport sa Tagbilaran or sa Tagbilaran City aron mamahimong Bohol Business Park din ibutang ang mga nagkalain-lain nga mga contact centers o mga call centers. Inusab himuon para sa tinguha nga mamahimong digital city ang Tagbilaran City. Aduna usab kitay nakuhang report kaganiha Chiki dito sa Bohol Airport nga duha ka pasahero gikan Manila sakay sa Cebu Pacific flight nga nag-bomb joke. Usa ka flight attendant ang nakadungog sa duha ka pasahero ug gi-report kini sa mga otoridad. Nag-inspeksyon diha dayon ang sa eroplano nga niabot 11:20 kaganihang buntag apan wa sila nakita nga mga explosives. Luwas ang tanang sakay sa eroplano pero ang gidakop nakakaon gyud og tagam sa ilahang gibuhat. Reminder sa tanan nga nag-bomb jokes bawal sa eroplano ug sa airport kay pwede ikapriso kini sa mga mubuhat niini dili mo minus 5 ka tuig og penalty nga dili mo lapas hangtod sa 40,000 ka pesos. Hinaatong balita, bye. Balik sa imuha diha, Chiki. Di jud ko katuo nga nagyapoy mag-bomb joke hasta karon dugay na kay nagiingnan nga bawal gyud na. Daghan kayong salamat, Dale Israel.